O unsa man po'y hubad aning natawo ta sa Abril 16? O kung ikaw natawo sa Abril 16, masinahon ka nga pagkatawo. Ug taas kag plano sa imong kinabuhi nga moasinso ka. Ug maayo ka sa trabaho. Kinahanglan imong isabay ang sideline sa negosyo kay maayo ka ana. Ug matinabangon ka nga pagkaanak. Dili sad kadalo. Ug saputon lang usahay, kugihan ug wala ka na linya sa kanang mga suroy-suroy kay dali ra kang masakit. Ug pagbantay sa imong gugma kay basin mainahan ka apan dili asawa. Ug paningkamot jud aron muuswag ka sa imuhang kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang natawhan Abril 16. Ayaw kalimot sa pag-like, share, and subscribe this video. Salamat!